Agree ba mo nga nagadaghan na ang mga chismosa karon? Ang makaguol pa jud kay kita ilang gihimong palaman sa ilang storya. Dili lang mga kaila nato ang chismosa, usahay ang ato pa jud mga kaliwat. Pero di ta magpaapekto sa ila. Ang maayong buhaton, gamiton nato ilang pagpanghilabot nato para mas maningkamot pa ta ug para mulambo ta. Pero ang pangutana, nganong naay mga tawo nga malipayon sa pagchismis? Number 1. Sige ka nilang i-chismis kay wa sila laing mabuhat sa ilang kinabuhi. Kulang ilang adlaw kung di sila katabi. Kulang ilang adlaw kung di sila kahilabot nimo. Ngano ilang kalingawan sa ilang kinabuhi. Ang taong chismosa, di sila confident sa ilang kaugalingon. Maong mandaot sila sa uban kay gusto po nilang gubon ang confidence sa uban. In short, mandamay ba? Mas ma-excite man gud sila kung kinabuhi sa uban ang topic. Kay boring man ang ilang kinabuhi. Di sila ginahanisgutan ilang kinabuhi. Kay wa man sila i-share nga maayo bahin sa ila. Kay puro raman stress ilang nasinati para dili mahisgutan ilang kinabuhi, ikaw na lang ang gihimo nilang pulutan. But remember this, don't worry about what people say behind your back. Nangita silag sayop nimo, nangita silag buslot sa imong kinabuhi, pero sila ang makaluluoy. Nganuman, kay sila ang nangulektag negatibong butang para ipasulod sa ilang utok. Mo nang daog gihapon ka, ay gabala ka kung i-chismis kanila. Ang importante, wa kay sala sa ila. Number 2, sige ka nilang i-chismis kay naa sila'y kasuya nimo. Usay matingala na lang ka. Nganong ako man nilang kasuyaan? Nadaghan man unta nga labaw pa nako. Nasuya sila sa trabaho nimo. Nasuya sila sa imong napundar. Nasuya sila nga nakapartner kag butan. Siguro daghan kaayog maayong butang nga nahitabo sa imong kinabuhi. Nya ilang kinabuhi, samo kayo. Nito kari lang kasuya kay sige man sila kumpara. Gusto nila nga sila lang ang angat sa kinabuhi. Di sila gustong malabuan. Mahadlok silang ikaw na ang nasa taas, kaya di naman sila mapansin sa mga tao. This habit stems from self-esteem issues. Number 3, nang chismis sila, kaya grabe sila ka-toxic. Kung positibo kang tao, di ka ginahan makipag-chismis, kaya kabalo ka nga makadaot na sa imong panghuna-huna. Ang mga taong toxic lang ang hilig mo buhat ana. Tanang nahibalaan nila bahin sa imo. Ila nang ipanabi sa uban. Nya ila pa jud ang dungagan. Labaw pang toxic ang naminaw, kay mutuo man diretso. Mao nang madaot ka sa pananaw sa uban, kay grabe man sila mo tabi. Mao man gud ni ilang paagi para naa sila'y makastorya. Para di sila maboard, kaya ang ilang kastorya, mga toxic man pud sama nila. Walang sila lang pud ang magkasinabdanay. Ang kataonan pa jud, magdinautay pa jud na sila sa usag-usa. Nya sila ra gyapon ang magbanding. Enjoy ka sila sa ilang negatibong binuhatan. I-wish pa jud nila nga mobagsa ka. This is their level of perception. Such personalities are often unable to see and say something nice about someone. Pero nakita man nila ang positive side sa imong kinabuhi. Pero di sila gustong hisgutan na. Kay gahulat raman sila nga mobagsak ka. Mao nang dauton na kanila para mas dali imong pagbagsak. Ay paapekto sa ila. Buhata ang kutob sa imong maarangan para mas musamot sila kasuya sa imong kinabuhi. Number 4, nang chismis sila kay gusto nila nga wanay muduol nimo. Nangita sila kauban sa ilang bati nga kinabuhi. Once nga madaot na imong dungog, di nakaduulan sa mga tao. Sila na dayon ang duulan, kay sila naman ang tuuhan sa mga tao. Mauna ang gusto nilang mahitabo, pero di jud sila mudaog sa ana nga teknik. Kay kabalo man ang mga tao kung unsa ka kabutan. Mas musamot ka init ang mga chismosa, kay nag-effort sila para dauton ka, pero daghan lang gihapon ang muduol nimo. Number 5, kulang sila sa pansin. Nang chismis sila, kay gusto nilag naay mo tagad nila. Kay wa may mo tagad nila kung di sila mang chismis. Inaana ka boring ilang kinabuhi. Mao na ilang paagi para makakuhag atensyon sa mga tao. Gusto nilang maapektuhan ka. Gusto nilang masuko ka. Kay gusto nilang atensyon nimo. Para sa mga taong chismosa, mo ni akong mensahe sa inyo. Kung ubos man gani ang panglantaw ninyo sa inyong kaugalingon, dili solusyon ang mandaot sa uban. Mas muubos pa noon inyong pagkatao kung toxic inyong binuhatan. Hinaot nga mag-focus na mo sa inyong kaugalingon. Mag-focus mo sa nindot ng mga butang nga niabot sa inyong kinabuhi. Kay kitang tanan, gipanalanginan ta sa Dios. Ay nagbaliwala pasagdi ang uban kung unsa ilang binuhatan. Kay ila man ang desisyon. Ang inyong atimanon, kay ang inyong binuhatan.